Mga panultihon 1. Kini ang mga panultihon ni Solomon, anak ni David, nga hari sa Israel. Kining maong mga panultihon makatabang kanimo pag-ila sa kaalam ug sa maayong tambag ug sa pagsabot sa mga panultihon nga lalum o kahulugan. Makatudlo kini kanimo unsaon pagkinabuhi sa hustong paagi o sa pagkamatarong o sa pagkamakiangayon. Makahimo kining maalamon sa mga walay kasinatian o makatudlo sa mga batan-on sa pagkaabtik sa hunahuna. Makadugang usab kini sa kahibalo sa mga taong maalamon o makalamdag sa mga may kahibalo aron sila makatugkad sa tinagong mga kahulugan sa mga panultihon, ingon man sa mga suliran o tigmo nga sagad ipangutana sa mga maalamon. Ang pagtahod o pagbaton o kahadlok sa Ginoo maoy sinugdanan sa kaalam. Ang mga buang-buang walay pagtahod sa kaalam o nagdumili sila sa pagsabot. Anak, pamatia ang gitudlo kanimo sa imong amahan o patalinghugi ang gisulti sa imong inahan, kay ang ilang gitudlo kanimo makaayo sa imong pamatasan, sama sa anindot nga purong o mga medalyon sa kwentas. Anak, kung tintalon ka sa mga makasasala, ayaw pagpadala kanila. Kung maingon sila kanimo, sige, mangita tagpat yunon, mga tangta sa mga walay sala aron masadya ta. Og sama sa Siol, tukbon nato sila o dili gayud nato biyaang buhi ang atong mga biktima. Mangita tag mga bahandi ug pun-o nato ang atong mga balay sa atong kinawat. Sige, uban kanamo ug bahino nato ang tanan natong kinawat. Anak, ayaw gayod pag-uban sa mga tawo nga sama kanila, paglikay kanila kay andam sila kanunay nga mubuhat og dautan, andam sila kanunay nga mupatay. Kawang lamang ang pagbutang og litag kun nagtan-aw sa imong gibuhat ang langgam nga buot mong litagon. Apan ang maong mga tawo naglitag lamang sa ilang kaugalingon. Ang ilarang kaugalingong kinabuhi maoy ilang malitag. Mao kini ang dangatan sa nanginabuhi pinaagi sa kabangis o pagpanglimbong. Sila ra ang nagunay pagtapos sa ilang kinabuhi. Pamati, nagtawag ang kaalam diha sa kadalanan sa mga merkado. Nagsinggit kini diha sa ganghaan sa mga syudad o sa tanang dapit nga tigumanan sa mga tawo. Kini ang iyang giingon. Mga buang-buang, magpadayon na ba lamang kamo sa inyong ginuang? Magsigi ba lamang kamo bugal-bugal sa kahibalo? Dili ba na ba gayud kamo makasabot? Pamati kamo sa akong pagbadlong kaninyo. Hatagan ko kamog maayong tambag o ipakigambit ko kaninyo ang akong kahibalo. Nagsigi akong tawag og dapit kaniyo apan dili kamo mamati ug wala lamang ako ninyo tagda. Wala ninyo tagda ang akong tambag ug dili kamo gustong magpatudlo kanako. Busa kataw-an ko lamang kamo kun abuton na kamo kalisdanan. Bugal-bugalan ko kamo kun abuton na kamo kalisang. Muhampak kaninyo ang kalisang sama sa bagyo nga magdala sa alimpulos sa kalisdanan
ug tungod niini magantos kamo og maalaot. Mutawag unya kamo kanako apan dili ko kamo tubagon. Pangitaon ako ninyo sa tanang dapit apan dili ninyo ako makit-an. Tungod kay wala gayud ninyo gamita ang kahibalo ug kanunay kamong nagdumili sa pagtahod ug pagbaton ug kahadlok sa Ginoo ug wala man gayud kamo mamati sa akong tambag ug magtagad sa dihang gibadlong ko kamo. Angay kamong magantos ug basulan unya ninyo ang inyong gibuhat. Ang mga taong walay kasinatian mamatay kay dili man sila modawat sa kaalam. Ang mga buang-buang, mga laglag tungod sa kakulang sa ilang pagtagad. Apan ang mamati kanako makaangkon gayud og seguridad. Mahilayo siya sa kakuyaw ug wala siya'y angay nga kalisangan.